Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas, ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, tinuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan, ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo, maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Mga pasidaan batok sa sayop nga mga pagtulon-an. Sama sa gihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong ako sa Macedonia, gusto kong magpabilin ka sa Efeso, kay may pipila ka mga tawo nga nanudlo og mga pagtulon-an nga sayop, ug kinahanglan nga pahunungon mo sila. Sultihi sila nga dili na mutuo ni anang hinimo-himo nga mga sugilanon ug tag-as nga mga listahan sa mga ngalan sa katigulangan. Makahatag lamang kini og higayon sa panaglantugi ug dili makatabang sa plano sa Dios nga nahibaluan pinaagi sa pagtuo. Ang tuyo niining maong pahimangno mao nga magbaton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tawo nga namiya niini ug nahisalaag tungod sa walay pulos nga panaglantugi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios, apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti o sa mga butang nga ilang gipamugos. Nahibalo kita nga ang balaod maayo kung gamiton sa hustong paagi, ug angay hinumduman nga ang mga balaod wala himua alang sa mga maayong tawo, kundili alang sa mga malapason, sa mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Dios ug sa mga makasasala. Gihimo kini alang sa mga dili Diosnon ug dili balaan, sa mga tawo nga nagpatay sa ilang amahan o inahan, sa mga mamumuno, sa mga makihilawason ug sa mga lalaki nga makighilawas sa isig ka lalaki, sa mga mamimihag og tawo, sa mga bakakon, ug sa nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulon-an. Gipahimangno ko kini sumala sa maayong balita nga gitugyan kini kanako sa mahimayaon ug dalaygon nga Dios. Pasalamat tungod sa kaluoy sa Dios. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Kaniadto ako siyang gipasipad-an, gilutos o gibugal-bugalan, apan ang Dios naluoy kanako, kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubo sa atong Ginoo ang iyang naghingaping grasya nganhi kanako, o gihatagan ako niya sa pagtuo o gugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Apan gikaluy-an ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala, ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus, aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan,
walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa propesiya mahitungod kanimo nga gihimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imong pagpakigbisog diha sa tinuoray nga pakig-away ug padayon sa imong pagtuo ug limpyo nga konsensya. May pipila ka tawo nga wala mamati sa ilang konsensya ug tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Nahilakip kanila si Himeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila og dili na magpasipala sa Dios. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 2. Pusa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Kinahanglang iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo ngadto sa mga dili Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babayi magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglang dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o magamit og mahalong mga sapot. Hinunua magbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babayi nga nagpaila nga Dios nun. Kinahanglan nga ang mga babayi makakat-on pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot nga ang mga babayi magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila kay si Adan mao ang unang gihimo o gisunod si Eva. Og dili si Adan ang nalimbungan kundili ang babayi og siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babayi maluwas pinaagi sa pagpanganak kung magpadayon siya sa pagtuo ug paghigugma ug sa pagkabalaan inubanan sa kaligdong. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 3. Mga pangulo sa simbahan. Tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa, kinahanglang dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa, maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon, og maantigong mutudlo. Kinahanglang dili siya palahubog, og dili palaaway, kundili malumo og makigdaiton. Kinahanglan dili siya nawong og kwarta. Kinahanglang maayo siyang modumala
sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios. Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Mga katabang diha sa simbahan. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa simbahan maayo usab og kinaiya ug matinud-anon, dili magpalabig inom ug dili hakog og salapi. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo, inubanan sa putli nga konsensya. Ug kinahanglan nga sulayan una sila ug kun makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang mga babaeng katabang maayo usab ug kinaiya ug dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong modumala sa iyang mga anak ug panimalay. Ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Ang dakong tinago. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako kining sulata, maoy magtudlo kanimo kun unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tawo og namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Og nakita siya sa mga anghel. Giwali siya ngadto sa kanasuran, gituohan dinhi sa kalibutan ug gibayaw ngadto sa langit. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 4. Mga mini nga magtutudlo. Ang Espiritu klaro nga nag-ingon, nga sa umaabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mo'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulun-an sa mga yawa. Nagikan ni ining mga pagtulun-ana sa limbong sa mga taong bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa, kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Apan likaye ang mga hinimo-himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diosnon. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas
Apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon ug sa umaabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton ug tuohan sa hingpit. Tungod niini nanlimbasog ug naghago kita pag-ayo. Naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tawo, labi na niadtong nagtuo. Isugo ug itudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Himo hinuon ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo, pinaagi sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug sa pagpanudlo hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa simbahan. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 5. Mga katungdanan ngadto sa mga magtutuo. Ayaw kasabi ang magulang kanimo, kundili pakigsultihi siya sama ra nga siya imong amahan. Isipa nga imong igsuon ang mga lalaki nga manghod nimo panuigon. Ang mga babaye nga magulang nimo, isipa nga imong inahan. Ang mga babaye nga manghod nimo, isipa usab nga imong igsuon, himoa kini sa bug-os nga kaputli. Tahura ang tinuod nga byuda. Apan kun ang byuda adunay mga anak o mga apo, kinahanglan makakat-on una sila sa pagtuman sa ilang diosnong katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong banay. Sa ingon makabalos sila sa ilang mga ginikanan kay kini gikahimut-an sa Dios. Ang tinuod nga byuda nga nag-inusara na og wala nay kapaingnan, nagsalig sa Dios lamang og nagpadayon sa pag-ampo ug sa pagpakitabang adlaw ug gabii. Apan ang byuda nga mapatuyangon sa kahilayan, patay na sa espiritu, bisan tuod buhi pa siya sa lawas. Pahimangnui sila niini aron walay makasaway kanila. Ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Ang malakip sa listahan sa mga byuda mao kadtong nagpanuigon ug dili muubos sa 60. Kinahanglan nga kausa lamang siya maminyo ug kinahanglan nga naila siya sa iyang mga maayong buhat sama sa maayong pagmatuto sa iyang mga anak, pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa iyang balay, paghugas sa mga tiil sa mga magtutuo, nagtabang niadtong nagkalisod-lisod ug sa pagbuhat ug maayo sa tanang paagi. Apan ayaw isulat sa talaan ang mga batan-ong byuda kay kun buot silang magminyo pag-usab tungod sa ilang lawas nung tinguha, magpahilayo sila kang Kristo. Sa ingon, makasala sila tungod kay wala man nila tumana ang ilang unang saad kaniya. Makakat-on usab sila pag-usik-usik sa ilang panahon kay manumbalay naman sila. Apan
labaw pang mangilad ang ilang pagpanglibak o pagpanabi sa dili unta angay nilang isulti. Busa, mas maayo pa nga magminyo pag-usab ang mga batan-ong byuda ug unya mga anak ug mag-atiman sa ilang mga panimalay. Niining paagiha, dili kahatagan og higayon ang atong mga kaaway sa pagsultig dautan batok kanato. Kay may mga byuda nga misimang na aron sa pagsunod kang Satanas. Apan, kung ang usa ka babayeng magtutuo, may mga paryente nga mga byuda, kinahanglan nga siya ang muatiman kanila ug dili magsalig sa simbahan. Sa ingon, makaatiman ang simbahan sa mga byuda nga wala nay kapaingnan. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa dubli nga suhol, labi na kadtong naghago gayod sa pagwali og pagtudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon, ayaw sampungi ang baba sa baka samtang magio kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan, ang mamumuo angay gayud suhulan. Ayaw tagda ang bisan unsang sumbong batok sa usa ka pangulo sa simbahan, gawas kon pamatud-an kini sa duha o tulo ka saksi. Badlo nga sa atubangan sa kadaghanan, kadtong nagpadayon sa pagpakasala aron mahadlok ang uban. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus ug sa balaang mga anghel, kiauhag ko ikaw sa pagtuman niining maong mga pahimangno. Sa walay pagpabor-pabor kang bisan kinsa diha sa tanan mong buhaton. Ayaw ipandong pagdali-dali ang imong mga kamot kang bisan kinsa alang sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw pag-apil sa pagpakasala sa uban. Pagmaputli hinuon. Ayaw na pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og diyutayng bino, aron kahilisan ka pag-ayo, kay kanunay karabang masakit. Ang mga sala sa pipila ka mga tawo, klaro kaayo, bisan wala pay mireklamo batok kanila. Samtang ang sala sa uban, ulahin ng mahibaluan. Sa samang paagi, dali usab makita ang mga maayong binuhatan. Apan, bisan pagani ug dili kini makita dayon, dili kini magpabiling tinago. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 6. Ang mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulun-an. Bisan pa kon ang mga agalon nila mga magtutuo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga modugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad mga magtutuo raman usab nga ilang gihigugma. Sayop nga pagtulun-an og matuod nga mga bahandi. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulun-an ug dili muuyon sa matuod nga pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuohan, garboso kaayo ug walay kahibalo. Nabuang siya sa pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong nga mosangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug dautan nga mga katahap. Mosangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tawo na dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala.
ug unsa may atong madala inig kamatay nato, wala usab. Busa, angay kitang makontento kung makakaon o makabisti. Apan, kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon og malitag sa daghang mga binuang og makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tawo ngadto sa kaalautan og kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Mga pahimangno, apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamote nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson og maaghop. Paningkamote kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo og hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Sa atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan ug sa atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Pahimangnoi ang mga dato nga dili sila mapahitason ug dili magsalig sa bahandi kundili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon ug sa pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun ug ang binuang nga mga panaglalis nga gitawag og kaalam apan dili di ay tinuod nga kaalam. Kay may pipila nga nagpatuo nga nagbaton sila niining maong kaalam ug tungod niini nangapakyas sila sa ilang pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyo.